atong hisgutan ang mga isyu nga adunay kalambigitan sa ato ang panggobyerno. Mga isyong murag ginalihis, murag ginapugngan, o hantod karon dili pa matumbok ang tinuod nga ulo ni ining maong mga korupsyon sa nasod. Karon atong tun-an pag-ayo ang padayon nga investigasyon sa ICI. Ug nganong hantod karon wala pa gihapon tay klarong resulta. Wala pa'y na priso ug murag ginalihis pagyud ang direksyon sa ilang ginahimo nga pagsusi. Ang ICI usa unta ka investigasyon nga gituyo aron mapahibalo sa katawhan ang tinuod kinsa bagyod ang anaa sa likod sa mga maanomalya nga ilang gituki. Apan kaluoy murag ang investigasyon nahimo na lang kining show. Makita nato nga permi sila magpatawag og press conference, permi magpahibalo nga adunay bagong lead. Pero kung imong tan-awon ang resulta niini, zero. Ug maunay pangutana sa kadaghanan. Asa man ang mga ebidensya nga ilang giingon. Nganong hantod karon wala pa may napriso. Kinsa bagyod ang ilang giprotektahan. Daghan nagsulti nga murag ang ilang investigasyon dili na neutral. Murag adunay direksyon nga ginahimo aron ilihis ang tinuod nga isyu. Kung imong tan-awon, mga kasensero, murag ang estratehiya sa ICI mao ang pagbalhin sa atensyon. Dili na nila giatubang ang klarong isyu nga dunay bahid sa mga dagkong personalidad. Ilabi na sa mga Baluarte, sa mga Marcos o Romualdez. Imbes nga mutanaw sila sa mga lugar diin klaro nga adunay koneksyon, nganong maabot sila sa Davao og didto mag-focus. Siguro naa sila'y gustong ipakita nga naghimo sila og aksyon. Apan ang pangutana, tama ba ang maong direksyon? Ang publiko dili na ignorante. Dili na dali nga ilalang dayong mailad. Nakita sa kadaghanan nga murag politika nga maniobra ang ilang gihimo. Aron ang tinuod nga mga mastermind maprotektahan. Sa tanang investigasyon, ang pangutana nga perme magbalik-balik. Asa na ang hustisya? Asa ang mga mastermind? Kay kung tinuod nga seryoso ang ICI, dapat naanay klarong resulta. Dapat naanay na priso. Dapat naanay pangalan nga klaro nga giingon. Apan karon ang ilang investigasyon mura na lang og drama sa politika. Daghang pasangil, daghang headline,
pero way klarong hustisya. Kung tan-aw nato, murag aduna gyud sila'y limitasyon basin kay kung moabot sa ngalan sa mga untouchables, pahunungon na dayon kini. Mao ni ang kapait sa atong sistema. Ang balaod para ra sa ubos, dili para sa taas. Kung makita nato sa social media o sa mga kalsada, ang mga reaksyon sa katawhan, klaro nga nagkawala na ang pagsalig ngadto sa ICI. Ang mga tao nagaingon, kung tinuod sila nga nag-imbestiga, nganong hantod karon wala pa sila gihapoy gipapriso? Nganong puro Davao lang ang ginahisgutan? Nganong murag ang mga Marcos, Romualdez nga naay dakong papel sa kasaysayan sa anomalya, wala man gani na apil sa pag-imbestigahan? Mao kini ang makapahugno sa kredibilidad. Kay kung ang investigasyon selective, dili na investigasyon, kundili political protection na. Ang katawhan nangayo ra og klaro, patas og transparent nga investigasyon. Dili na gusto nga magpadayon ang pagbalhin sa istorya. Dili na gusto nga ang hustisya mahimong duwa sa politika. Ang ICI, kung gusto nilang maibalik ang pagsalig sa publiko, kinahanglan nga ipakita ang tinuod nga resulta. Dili lang report, kundili ebidensya. Tawgon o ipailawom sa investigasyon, bisan kinsa, bisan pa og taas nga posisyon. Ipadayag ang tinuod nga direksyon sa ilang pagsusi. Kung dili nila buhaton, walay laing mensahe nga ipakita, kundi nga ginapanalipdan nila ang mga tinuod nga mga sospetsado. Mga suking tigpaminaw, ang hustisya dili dapat depensahan. Dapat ipatuman. Kung ang mga tao nga gipahigayon sa investigasyon mismo maoy magtago sa kamatuoran, asa pa man nato ibutang ang atong paglaom. Ang pagpaningkamot sa katawhan, dili lang aron makadungog og resulta, kundili aron makabati og tinuod nga katarungan.